Hello, good morning. Good morning, Mega Friendship. Welcome to our live for today. And today is January 21. It's a beautiful Thursday morning para sa tanan and welcome sa atong online class para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. Maayo nga good morning, maayo nga gabi, maayo nga hapon kadlawon sa ating mga friendship all over the world. Maayo nga good morning sa tanan. There we go mga ka-friendship. Before we will start our online class for today, I just want to remind everybody na lahat po ng discussion ating maririnig for today ay sadyang katuwaan lamang and for public entertainment. Especially po sa mga baguhan pa po at hindi pa po sanay sa ating online class. So go lang ng go. You can type your greetings and dedications sa atong comment box. Kung dili mabasa ang inyong mga comments, you can type it again and again and again until mabasa ni Ma'am Ellie. maayo ka good morning. It's a little bit gloomy today. Parang malungkot ang kalangitan ngayon. I don't know why. Well, anyway, before we will proceed to our topic for today, i-adjust na ito atong microphone, no? Bilag ka na kay kadi adong. Klaro kay kadi sa camera. Ato hatag og pagtaga ng ating mga friendship nga sayo ko kaayo no nga may patigbabaw diri sa kahanginan. Maayo nga good morning kang Madam Claire. It's on maayo nga good morning sa pa we will connect sa atong other cell phone. Para sureable good no nga mabasa inyong mga greetings and dedications kay tulo ra ako mabasa diha as usual and as useless. Kasi maraming nagagalit pag hindi mo nababasa ang kanilang mga greetings. Kaya eto na i-adjust muna natin ang bonggang-bongga para maka-backread tayo mga ka-friendship. Don't you worry kasi lahat ay pagbibigyan natin. And you can also call me if you want to hear my voice. Kung gusto nyong marinig yung malakalabaw na boses ni Madam Ellie. You can dial 0927-811-4669. Kung ganahan lang dyan mo makitawag ka na ako, no? Ano dyan mo kalain, okay? Basta pagpanawag ninyo lain, nga agency ang utubag kay manguliktar na yung uts. Time. Asa naman to? Ay, eto na. Alright. Sige. Eto na. Lahat ay pagbibigyan natin. Ay, sa ato sang immune. Ito na talaga. Nababackgrade ko na mga ka-friendship. Anyway, once again, maaga good morning. Kang Anton Pipito, G. Koy, kang Irene, Aba, Elias, nakaliko na kaday. Wala pa, Ma'am Clarinda. It's too early to take a bath. Oo, maginaw kaya ngayon at laging umuulan dito sa amin, mga ka-friendship. Kaya mahirap maligo early in the morning. The best thing to do is ligid-ligid muna sa banig. Gwapa kay ka, Ma'am Ellie. Laki lang og tingog. Ala. Jamie Rose, si Lorio Tortal. Maayong good morning kanimo. And good morning, Ma'am Ellie. Shout out sa Oiras family diri sa Puro Canlas, the Dumaguete City Specialist. Tamay apo. Sa ako mga apo diyan ni Mikay Oira. That's coming from Danilo Zapanta Oira. Ay, good morning also sa kang Marken, kang Rosalie, Radcliffe Clang, Mugs Amori, ni Ann Lirianian, Isaias Manebli, Telms, Maricel Terima. Maayo nga good morning sa tanan. And of course, congratulations sa ating mga friendship nakakaroon sa United States of America para sa ilang bag-o nga presidente and they're having their inauguration early this morning. Morning diri sa ato murag mood to na sa ila. Congratulations to President Biden, di ba? Ang ilang bago nga presidente karon sa United States of America. O nato nakita ang kaganiya ang ni kanta sa Banner Spangled si Lady Gaga. And ang may kanta sa lain pa nga song gidedicate sa America is Jennifer Lopez. Nihatag siyang bongga kay nga poem si Miss Amanda. Diba? Bongga kaayo. Meaning to say, sayo po kong ni mata kay nakichika po ko, no? Chikadora yun si Ma'am Ellie, no? Quincy, good morning to you. Claire Pinsoin, may nga good morning. Sa'yo lagi ka today. Yes, sa'yo kong nakamata kay lagi. Ni-watch ko sa inauguration nga live karon.
Kinahanglan po nga updated po tamis kag di na taga dito no, at least kung naitabi-tabi sa silingan makasalagbat po ta. And that's the reason nga no kung sayong ni Matake para rin sa mga chismis sa kinabuhi. Sir Zarian Sophia Camilla Banwa, Kang Quarteros, Anaya Orcoy, Vivian Castro Z, Marianito Canales, Adalia Sofia, Abigail Cavaleda. Nice kag mga tanong, Madam Ellie. Correct. Ay nga, good morning sa akong ka-friendship nga murag bago pa ning nakagawa sa iyang award karon. The ever sexiest and gorgeous Abigail Cavaleda, ang walang kamatayang waistline dye. Ikaw na dyan ang naka-maintain dye. Corinne Yong, May Ingito Live, Los Beminda, Karina, Ashley Cha, and sa naghatag og 45 stars, Ardao Taporza Margia. Ganda ng halaman, Ma'am Eli, pahingi naman. Sige, I'll give you one leaf at a time. Kasi ano pa yan eh, wala pa yung mga saha eh. Hindi pa yan nanganganak, kahit hindi pwede ibigay. Kanoto Salaga Senior, MJ Acerado II, Rosie Macusukit, Devon Donia, and unsay ngalan sa imuhang tanong, Ma'am Eli, that is something nga wala ko kabalo. Wala ko kabalo, basta kay baligyan na nako sa una, unya karon na-stack up na sila. Ma'am Eli, guwapa. Ayaw na kay Kusga Abigail, kay makadungog ang mga diliingon nato. Janet Parker, good morning. Say bet views sa imong visa na ay online class. Shout out from a CDO. Sa mga taga-Cagayan di Oro, maayo nga good morning kanyo. Upgraded ka na, Ma'am Eli, matagal na po. Nahaliran magugog baka o kanding, that's why nakapalitaan niya. Chika lang. Salamat sa mga stars na inyong ibinigay kay Ma'am Eli at nang dahil dyan, eto na. Lahat po ay nakaka-benefit. Yeah, Lady Gaga, the mama LGBT community. Correct, Ma'am Claire Pinch. Lami kayong version kaganiha. Wala nang kalami no kung mukanta kag banner spangle. You can use your own version nga walay masuko, walay maglalis, walay mag-away, walay magkihaanay. Yeah, kung dili na sa Pilipinas no, kung nikanta ka og Philippine National Anthem, imong giusob ang tono. Imong gipaspasan, imong gihinay-hinay, imong gidelayed, priso ka. Di na rin macho watching your live before ko magklase. Mabuang yun ko ni mo, Ma'am Eli, mga intro ko, makaulaw. Ayaw na kaulaw dahil because makita naman dahil. Kaya maulaw ta dahil ka nang di na makakita sa ebidensya. Iba rin Abigail na kay makita man dahil litad kay ka dito sa Villas Resort. Pagkasunod adlaw dahil ni adto ko dahil. So saan ako paglitad dito dahil wala po yung picture na ako dahil. Mamura kong buang dito. Ako rin maglitad-litad. Maayong buntag, Ma'am Eli. Nice. Kaayo imong tingog na bedroom voice. Lami ka idulog. Oy, Edwin. Pagbago na Edwin. The name of the plant is Sensation. Hoy, mukanta na sabkadili, ma'am. Hi to Shane Rose, Rachel Shane Macalinaw. Ang ating kuan ka friendship nga mihatag og grasya kang Ma'am Ellie. Marvin Torres, hello kanimo, shout out diha sa may Dalay Kid. Bibi Trumata from Toronto, Mark 21, Vivian Castro, say shout out Ma'am Ellie to my Lodies. MGCZ, J. Castro and Erwin Jeron sa Abu Dhabi. Maayong nga good morning sa mga taga Abu Dhabi sa Kingdom of Saudi Arabia. Ug sa ating friendship nga naa sa Hong Kong. Oo, dapat happy karon no miss kag nagka-quarantine. Please kag wala na mo nakahikap sa inyong mga husband, right? Ma'am Ellie, regards kong Marty or Guapa, abot unya tapuhon kuyog nilang Cheryl and Carl. Pohon, Jai, let's pray for that. Ipagdasal po natin na darating ang araw na yan. Kasi, mahirap talang pagtagpuin ang mga stars. Liza Alcoriza, good morning. Annabelle, pa-shout out, Ma'am Ellie, sa ako nga darling Ronald Galita. Kusog ka ng mga motor dito. Ang na akong bata nga si Samantha Galita nga naga-online class karon ay good luck sa mga nag-online o sa mga submission. Ayaw kalimti kay Hoybes na karon. Oo, kanoto sa Laga Senior, Dio Beltran Northon from Indonesia, Saringan Carbajosa Jonaline, Galabang-labang.
Ako na mga sakop, madam. Wa mo laing venue, maura mo juling pantawan na mo. Maulagi, wala ta nag-abot, nagdungan unta ta dito sa Velas. Ay, correct, day. May kong pagka-promote sa Velas, day. Pagtiayhad ni mo, day. Wala agad katingog tong mga lubi-lubi dito, day. Morning, Ma'am Eli. Nakos toilet karon among company, ha? Check lang na ako FB kompleto na akong adlaw kabati sa imong tingog. May God bless you always. Hulat-hulat lang sa akong package pohon. Yes, Nardacy at I'm waiting. Shout out Ma'am Eli kang Jane Balin Angus from Cebu. That's coming from Jazel Gairelan. And he has Canada nga nakalabang na sa border sa America. Nagisugat sa atong ka-friendship nga si Ethel Maguire. Mary Chris Martin, Merna Zapata, Anisa Fuentes, Muta, shout out to you all. Maayong good morning. And Melanie Cabaleda, salamat sa 50 stars for sharing it with Ma'am Ellie. Ano ang topic nato for today? Andam na ba ang tanan para sa itong topic karong adlaw? Salamat dahil sa naghatag sa 215 stars. Yes, ang topic karong adlaw, which is a little bit exciting, especially para sa mga minyo. Or dugay na sa kaminyoon. Uban nalipay nga nagminyo, ang uban nagmahay. Ang uban gidaladala na lag-smile. Ang uban pod wala rasag din na lang kay mao maghihatag sa kapalar. Pero let's find out no pinaagi sa mga comments and mga opinions gikan sa ating mga friendship all over the world. Unsa man gyud ang kalagmitan nga rason nga magsige mag-away ang mga nagtiayon. Unsa ang kalagmitan nga mga situations nga kalagmitang awayan sa managtiayon. Ay ganahan lang gyud ko nga mahibalo no kay wala pa ko nakasulay. Ganahan ko makasulay pero ako pong gasto tanan di na lang. Yam-yam sa mga minyo. Dili pa ta makarelate mama o gani Abigail. Di pa ta makarelate mo ng nangayo ta og mga opinion gikan sa ato mga ka-friendship all over the world. Kaya basin di ay from that, makalearn ta nga, di na lang ko magminyo kay maupo na akong dangatan. So ako lang mo no ang ato pangutana for today for this beautiful Thursday morning. Unsa may kalagmitan nga sitwasyon nga awayan sa managtiayon. Maybe, napay mga reasons nga wala to na dong gano, especially kay di ta ka-relate. Kenilin sa many pagye. Naman, good morning. Ka-shout out sa pagye, Taruza, and Evasco family sa tibuok kalibutan. Oy, sinasakop nyo na ang buong mundo, kakaiba kayo. Akong kagwapa, madam, sa Ringan Carbajosa, Jonah Lim. Annabelle Altajeros Galeta, I like the topic, bahin sa mga minyo, madam. Thank you so much sa pag-shoutout. Always yun and forever. Dili pa ta karilitan, Ma'am Eli, kay single pa man ta. Mauna giday. Oy, until when man ta single ani Abigail? Murag daghan na kay pitsa 14 nga February nga ni Agi sa atong kinabuhi. Iday single pa maghihapon ta da. Pero feel na ko day ikaw giunang maminyo day natong duha day. Musunod si Marjo day ako third runner-up ragyog ko day. Cindy on Ompuan. Good morning, Ma'am Ellie from Zamboanga City. About money, that's coming from Vivian Castro. So, kalagmitan ko nga sitwasyon nga pag-awayon sa managtiayon is kabahin sa kwarta. So, mutuo na ba ko sa panultiot nga money is the source of evil? Dili po tingali, no? Pero, siyempre, mag-away good mo kung wala mo'y kwarta, wala palit o bugas, wala palit o sudan. Alam, magdulog-dulog lang mo, wala mo'y panihapon, wala mo'y pamahaw, wala mo'y paniudto. Nagitawag na itong hinampak na relasyon. Shout out sa akong pamilya og relatives ng Eli diha sa Timbao Bakong watching from Sabah, Malaysia. That's coming from Santillan, Violango, Jaderake, Kisid, MRBB. Pabati naman sa bagong kasal kina Edgene Alphamart driver. Oy, congratulations. Sana all ikinakasal. Oo, na ako gihangyo nga akong pakaslan pero wala man ako may pagastuon tanan. So atros ang yoyot. Maghimo og desisyon ang asawa or bana nga wala giistoryahan. Another thing, this is very important to discuss no Katrina Rombanes Honrado. Tinuod bitaw na kanang imo ng asawa mo ni desisyon mura pug
Di sad angayan no kinahanglan magsabot sa tingali mo no before mo decide unsay angayan og dili buhaton. Usahay po ang bana magbuot-buot ra pud siya o nya kung dili nimo sugutan makig-away. Komplikado kayo naman importante gud na mahibalutan no nga unsa jud ang mga situations nga kalagmitang awayon sa managtiayon. Usually breaker, third party. Kada pong third party, no, ayaw na dyan naman mag-enter kung minyo na mo. Oo, kaya kanang party, para naman mga single, di ba? Ang mga party, ana. Dili ka makiparty ka, o niya may asawa ka. O, di ba? Miss kang uyab pa na, kung sincere ka sa iya, di ka mangita o bang seryoso man ta kayo, ay. Che Villania, pag minyo na lagi madam aron makabalo ka unsay rason mo gayng nag-solicit ko diri sa mga information kay di na lang ko padayon. Oo, or basin kitay magkadayon Ma'am Eli na. Day Abigail og kitay magkadayon day magabugat taglaag day. Coco Mark Silin, mura ko na ikuan sa ko sa kinabuhi na dalagana nato day. Walay laag, walay lugar nga dili adtuan. Peter Jim Bernaldez Espadilla, makarelate jud ko ani Ma'am Guabs. Relatable ni siya sa mga minyo, pero para sa mga single, especially sa dugay ng gaumbangol sa ilang pagka-single, ay miss ang usaon nila pag-ampo, pagpugos sa kapalara, di yun sila tagaan og love life. Meljen Vive, pag bossy or Mr. and Money. Pag bossy ang mister o kanang magkanabang mo na ba siya mo'y tag-iyas kumpaniya o niya imbes asawa ka mura kang empleyado niya pag mata sa buntag ikaw mag-andam sa iyang tubig para ikaligo usahay suguon pagkagpalugod pagkahuman mag-andam pagka para sa iyang breakfast samtang kakaon siya breakfast ikaw nag-andam sa iyang mga gamit para padulong trabahuan. So pagkahumain, manghugas kag plato. Anak po, pag uli na po niya, andam na po kahasol da isa. Salamat na kong single ko na. Madam Eli, good morning. Saksak sinagol ang mga problema pero kasagaran kwarta. So, di na ito may balaan what is majority gyud nga opinion sa ato nga mga ka-friendship. No? Ang gikan kang Janet Parker, our number one good nga rason, Ma'am Ellie, is financial reason. If dili stable ang work o walay sakto nga income. Tinuod yun na. No? Pero dagan po tayo makita nga ilang mga bana, dili kay may trabaho, ilang mga asawa, nara sa balay, pero kontento man sila, happy raman sila. So what's the secret inside that relationship? So naagoy rason ang tanan no. Ayan kay kung wala gyoy itawag nato og walay gitawag natong ingon nga kwarta gyud ang basyan. So nga namang uban malipay ra sila walay kwartahay. So say butbut pasabot ana bitaw no. So naabot tingali po'y rason nganong gibiyaan. Oo, naagod yung mga reasons mo nang ato nang pinhagon diri karon kung unsa jud nga mga rason na binagsaon gyud nato na gikan kang Julius Medalla all the way from Sawata San Isidro Davao del Norte. Wala siya i-comment. Kanang you know na ma'am awayan sad na usahay uban nga ba na masuko og dili makascore. Correct na sa mga banang ingon ana ano nga kinahanglan kog score sheet. Kung dili makascore masuko. Manang mingon dayon nga may pay mangitag lain ayay. Ayaw pa rin tawon dudong may pay hiktan kas. Maria Tiboy, Ma'am Ellie watching from California, USA. Congratulations kanyo di madam sa inyong bagong president. And shout outs from Gina Core Drugstore staff in Compostela. That's coming from Prudencio Vahelio Reponte. Agreed madam sa kay wedding anniversary namo karon sa akong bana kang Katrina Rambanes Honrado. Wow. Congratulations, more years in married life, more joyful years. Likay ang away-away tungod sa kwarta. Annalyn De La Cruz. Morning Ma'am Ellie, late ko sa topic now lang tapos work from Riyadh, Shigara. Love you Ma'am Ellie. Ang atong topic karon unsay kalagmitan nga awayan nga sitwasyon sa managtiayon day Annalyn. Hello, Richard, Erlyn Briones, mostly awayan, Ma'am Abli, kay financial jod. Ako nagasulay ko na naanad na lagi daghan kwarta pag single ka,
na ang good work din. Pag magminyo na, kay wala naman kwarta nga naman. Maglalis may permi. But now, wala na jud kay ay blessed og napanalanginan naman sa atubangan buhing Diyos. Now happy and contented. Kasal ra da ito bang. O kinahanglan magpakasal dai para masulbad ang mga problema, ana. Morning, Ma'am Eli from Sabah, Malaysia. That's coming from Rosalie Balenya. Naglantaw mi diri sa Cavite. Salamat kay sa paglantaw, no, ha? Basig lang yung gilantaw, no, pag sureball mo di, ha? Pinky Dielvio Agudera. Shout out to you. Alcris Melondo from Davao City. Good morning. Madam Banker, kanang kuripot kay nga bana, no? Grabe po ng kuripot. Early, Clarinda Pertosa Bernardo Ilnas, correct. Too early, too good to be true. J.R. Brasaldo, please, Ma'am Ellie, I want to know about topic today. You want to know topic today? The topic is unknown. Ma'am Ellie, shout out sa akong husband nga na-promote sa PNP. Thanks watching from Surigao City. Anyer Bangues Tatski. Congratulations sa mga husband, Rayshana Althea Pinili Ibora, Angel Langing Alangas Laurel, kining mga kakiatan lagi usahay mo'y makaingon, Ma'am Ellie. Madam Banker, salamat sa 150 stars. Thank you so much for sharing your stars, Ma'am Ellie. Joy, aloha, Madam. Kumusta po ang sa topic for today? At alaosbo, no, para sa mga newcomers sa atong topic, kung sa kalagmitan nga sitwasyon nga awayan sa managtiayon. O, kato nangita og Gcash, na atay Gcash diha, ha? Okay, kagahapon rin siya, Ma'am Ellie, I can't send stars. Maybe I can send it through your bank account. O, naanap po na diha. O, nangita og Gcash, naanap po na diha. O, makakuha gud tag-ahat ani. RTI on, Madam from shout out, mag-unsa kas Valentine's, magdagot og kandila. I-appeal tamong mga single o walay kabiling. Pag-away og ugana og dili mo tindog unsa man si Edwin, oy. Hello kang Madam Rofina Edler all the way from United States of America. So kalagmitan gyud ko no, kwarta. O grabe sad ang bana nga di mo hatag og kwarta no mo nang sa new generation karon ang mga asawa maning kamot kung sila makatrabaho. Oo, lisod kaayo ang bana rin magtrabaho. Nya sila nagadawat sa kwarto. Nya ka magpaabot rin hatagan. You will just wait for a money from your husband. Isus, Ginoo. Dili ta kapag-usog palit hasta atong pamti. Bahala gisi na maikong tagpangayo. When one is irresponsible, lazy, ug walay common sense. That's coming from Madam Claire Pinson. That's true. If your husband is irresponsible, di ka balong pasulod. O, di ka balong pasulod sa kwarta sa inyong bank account, walay matigong. Unya, tapulan. Gagmay kayong butang, tapulan pag yun. Inahanglan pagod ang asawa mo'y magdala sa sitwasyon. Kanang tanga nga bana or tanga nga asawa ka ng walay common sense. Something like maglibog unsaon paghugas ng plato. Gibuhat, gilinuan ra diretso, deng ibalik. Sa Clarinda, hi Pin, kumusta? Okay lang dyan, Clarinda. 1 to Z, og dili pa, madam, adakong away jud na. Well, watching from Toronto, Canada. Naapoy mga asawang dangag. Tinuod na, Ma'am Clar. Murag ikaw exempted ka, anima. Pero si Colrandy, kasabaan ka niya kay madugay kang maibot basta naakas birthday. Remember, di ba? Na-mert dito sa ilang mambarte. Suki na kayong imuhang Junana. Kay galami na kay ang pusa. Unya, kay di pa man maibot. Nakalagmitan mag-awayan, Ma'am Elis relasyon ang dili mutindog. Ang butan ni Ayon, oy. Siloso nga ba na magaguol, Ma'am Eli, Roa Samani. Sabi ang silosan, oy. Roa Bleda Satil, salamat sa 20 stars. O, mga siloso po nga ba na? Anong magsilos pa man mo? Nga inyo naman ang asawa. Ay, mga bana nga magsilos kung magpaseksi ang asawa. Ay kuno, daghang mulingi.
Oo, unya ang asawa po dili magpa-sexy, biyaan po kay gadalyang lang. Hi Sir Eddie Higuera, ang atong topic karon, shout out to you. Ang atong topic karon, kung sa kalagbitan nga sitwasyon nga awayan sa managtiayon. Endal Padilla also Ma'am Eli, mamalihog ko nimo be. Basi na kay madungog imong mga tigpaminaw sa barangay Lumboy, pagadian na ako'y kaila usilingan diri sa Cavite nga taga barangay Lumboy, dugay na kaayo siya nga wala kauli sa iyang lugar sukad paglarga niya 20 years old pa siya wa na jud kauli. Wa na'y contact sa iyang pamilya and Pastrano family or Pastrano ang iyang apelyido. Ang name sa akong silingan, Ma'am Eli, is si Jocelyn Pastrano. Palihog og salamat. Kung kinsay nahibalo sa mga Pastrano family, pakikontak na lang ning mensahe ni Madam Inday Padilla Coison. Lisod po na, no? Niadto siya niya, 20 na katuig, wala ka uli. Wala jud lamang siya gatigom o pamiliti, no? Basin kung lisod kay ang panginabuhi andito, that's why. So we should understand the situation. Jonah Tubog, patrocinio. Hi Ma'am Eli, shout out sa ako ang anak na si Dwayne, birthday niya today. Og sa tanan ng mga taga-Dawin watching from Toronto, Canada. That's coming from Jonah Tubog, patrocinio. Ayan, thank you so much, Madam Claire Pinson, for sharing your 50 stars. Cora Ganyega Nicolas, good morning. Shout out to Elma Jane Pipoy Samson. Silver, maayong gabuntag diha. Shout out sa Bindoy Negros, Ma'am Eli. That's coming from Roa Samani. Akong migo og miga, sige away kay Jutay daw. Nahilig daw kayo, hilasan si Migo. May unta og daw mag-imal na So, daghan ka ang rason di ay no, magtuod taog ka ng kwarta ray makaingon nga mag-away ang managtiayo. Si Lusa, si Luso, Banang Dalu, Bana asawang tapulan. So, baka timing ka anita na no, you have the worst day of your life. Oo no, mo nang ayuha jud yung pili kung magminyo mo. Oo, Ma'am Eli, depende lang kung sa may depende ani Eddie Higuera. So ayuhag yun ninyong pili no before mo enter kay mo man ni mga sugilanon sa kinabuhi pag enter ninyo di na majud mo ka back out. Kalagmitan awayan sa matigaan Ma'am Eli ang problema nga dili masulbad nga walay kasulbaran hangtod sa kahangturan. Amen. Joy, salamat sa 50 stars, madam. Ano na lang, basta taas og si Shane Rose Rachel Shane maganinaw lahi po diya patas anay pog dila ning iyan. Pag unsa man ay siya madam magsig kit og ice cream. Vivian Castro address ngano man na. Tingala ko na kay duplicate sa akong address madam. Actually, sa mga nangayo na siya, madam, kaya na mag-iuban din na itong mga friendship. Dili ko sila ka-send og stars. So, ganahan sila i-central bank account or uban ko no, ganahan mo hata og Gcash na lang. So, let's give them the option. Maayong buntag, Ma'am Eli. Uwi o good vibes na naman. Correct. Maayong buntag diha sa Hong Kong. Joyags Aguilar. Malu, good morning, Ma'am Eli. Na late. Napod ko unsay topic. Yes, that's accurate, Madam Vivian Castro. So atong usbunok kinahanglan mag-amping gyud ka sa imong pilion nga bana kay dili tanang imong gisugdan lami ang katapusan. Kay naara ba jud kuno mga bana kuno or asawa lami ra sinugdan ining kalahutay. Magmahay ka kay perting mga mangtasa na ako'y kaila nga iya kuno asawa sa nag-ila pa sila hilumon. Murag di kuno makabuka og baso apan kanang nagminyo na sila. Daghan ng baso plato ang nangabuak. Nya kuno ang baba murag Armalite. Wala pa kuno sa kaistorya siyam na kabuok ang nabuhian nga pulong sa iyang asawa. Di po kaingon ani Ma'am Clarinda ha. Bob Hope Mercado Andicoy, shout out from Mabinay sa Andicoy family. Charita Ozoa, hi, a pleasant morning. Pa-shout out kay Hazel Candelario sa iyang birthday. Happy birthday sa tanang celebrate silang adlaw nga natawhan. Ang ako lang wish, tagaan mo kataas nga kinabuhi, ligon nga panglawas, adunay tawo.
Madam Eli Yu, kalagmitan nga awayon sa managtiayon, Ma'am Eli. Sa managtiayon sa karon, henerasyon ka ng labukan sa manok na puwa. Ni Papa ang tanom nga tag-as na ang salingsing sa nanagpuwa na butterfly. Butterfly plant ni Mama na pirting mahala. Shout out ra ko sa amo nga Black Burger dinhi sa Dawin, Madam Eli. Ayawat daghang makabalo og naay Black Burger dinhi sa among dungsod sa Dawin. Daghang salamat, that's coming from Bryant Risneria. Ano pa ko nakita og Black Burger? Di po nasunog ging ha. Ayaw ng diabetic, ay di good po din diabetic Shin Rose. Pero kung muna dyan na mahitabo at the end of the day, unya imo ng bana, dawato na nimo. Henry Grace Sanoy Bermijo, manglupad na ang kaldero, mauna na akong giingon pag-amping mo kay usahay ang inyong mga bana mahimo ng kuan baseball player. Annalyn de la Cruz, kung naatanan man lamang Ma'am Eli, maghikog ayaw paghikog Annalyn, pangita na lang maglaing kalipay. Oo ka na, maglaag-laag na lang ka. Ayaw po adtos ika-third party ha, kay na. Kung disinyo, kaldero mo imang lupad, basig sundang na ng imong maabtan. Sorry Ma'am Eli, dili ko kasi ng stars kaya wala ko yung Gcash, wala ko yung Gcash. Like, sa subscribe na lang akong ikaalaga. No problem. Nobody's harassing you. Ningong si Eddie Higuera, depende lang Ma'am Eli kung usa sa inyo maghilom, pag human usa kaninyo arangkada, hataganay lang good sa usat usa aron dili maglalis. Ako lang ng opinion, yes. Ang kanang opinion atong hatagag pagtagan, no tinuod ba na ano kay kung ikaw masuko ka, magyaw-yaw ka, ding magyaw-yaw po di inyo nga imo nga bana, so magdungan mong duha, so pagduwit na lang mo. Dahil pag-concert na lang mong duha. Raul Amadar Amancio. Hi, Ma'am Eli. Shout out from Mahaplag, Leyte. Cheryl Banal Orfano. My God, good morning. Kanimo Lilibet Cafino Truno. Ma'am Eli, shout out sa ako nga sister nga si Judith from Toronto, Canada. And Dance Michael Bendijo. Janet Parker. Among silingan, Madam Eli, limpyo kay ilang natad kay ilang pason man yatanan kutob sa maigo kay lagi di man paspuron kanang gabi. Paiskura po din yung mga partner. Stress ko bulong, mga deklarasyon day, mga lots to a munisipyo, anago na Ma'am Clar, basta daghag yuta. Maparehos among yuta, nga naras masitira, wala dyo problema, anytime pwede makuha, anytime pwede mabalhin. Oo, sa birthday party lang, correct, Shane Rose Razel, Shane Magalinaw, Arlene Clownan Villaruel, usagod nga awayan kanang dili mo angkon og sayop, taas kaayo og garbo. Maong ang padulngan dakong away. Jane Tuban, Cheryl Milyare, good morning. If giver ang usa while the other one is greedy, Ma'am Eli, siguro jud magpatay mo every time mo give ang other partner. Inuod gyud na no kung adunay paghisgutan, hisgutin na lang na ninyo. Ani pong ubano kung mag-away kay proud kaayo padunggon jud ang silingan. Ya pagkahuman ang silingan ipanabi ra po sila. Bernard Ostero Alabado, Ma'am Eli watching from Zamboanga City, Ginaline Canteri Tanilon. Pa-shout out Ma'am Eli kay Andrew Drew Velasco o Cathy Pagkatang. So kung mag-away po ayo pa rin tao mo gawas niya magsakitan na gud kanang usa makita ko sa una mo gawas gud sa alad no ding magsagit-sagit ang asawa. Murag proud kayo sila, nag-aaway sila. O kamo po, no, ayaw mo pag dinalo sa inyong nga partner. O kung sa iyang pangayoon, kung mahatag ni mo ihatan, kung dili makaya, and then reklamo. Ang usual awayan, managtiayon kay dili magpa. Ikaw ka na kang Neil Sumatra. Murag kaganiha kwarta pero karon murag lahi na ang kalagmitan nga sitwasyon nga awayan. ADC Madam Eli pa shout out from Iligan. Nganong awayan man ninyo? Di ba magdulog man mo ini kagabi? Di mo magsabot ana. Ako lang kasulay ana pero di ba di mo magsabot ana nga darling? Murag schedule na to. Oo, di ba? Unya awayan pa na ninyo. Naingon sila lami mang kuno na.
Awayan din yun na nga, kamurang po'y malingawana. Kamura pong duhay makabinipisyo. Nga at the end of the day, kay minyo mo, kamura maghihapon, whether you like it or not. Perida Morira Garen, Ma'am Ellie from Isabel Leyte, shout out ko sa Perida family og Morera family. Mercy Tumbagon listening here in California. Thank you so much, Mercy. Anak ni Raz, alangan naman Ma'am Ellie, og mag-sign language lang og mag-away. O kung mahimo, no, sign language na lang. Muna ginaingong nga, ikaw asawa, kung masuko ang imong nga ban, ang mag-init ang ulo sa imong bana, ang imong buhaton isip asawa, imo daw kapta ng ikaduha nga ulo. Maulian ko no ang bana, ambot lang. Usa ka ng klasiya sa ulo, no? Basig ulo sa pawikan. Oh, na ako'y nabasa. Pero binuang rato siya. Pero, mura man pong naikamatuuran, no? Ma'am Eli Theresa Galario. Hi, Ma'am Eli. Good morning. Shout out ko sa taga Camigin, labi na sa family Kionizala and Padua. Good morning, darling Ethel Maguire. Darling, hello to you all from Michigan, USA, 5th floor. Congratulations to new President Biden. O sadya kayo ang inauguration kaganiha, madam. Sayo kayo kung ni mata kayo para makita ang jugos. Inauguration. Christopher Barton from Germany, shout out to you. Ulo sa Turco, Sid Tikuboy. IDC, Ma'am Ili, pa shout out from Iligan, Mercy. Dili magpadala sa feelings, kay love is not only a feelings but a principle. Basta ako, Ma'am Ili, ang adlaw nga way, aray pahuway ani. Grabe ka, Choy-Joy, ha? Mga pas mo man sa daan ng kalakihan, ay. Charito Usuwa, tinuod gyud Ma'am Ili, daghang awayan sa manatiayon, ilabi na gud kabahin sa kwarta. Kanang hinugo kaayo nga bana og ilabi na, dili ka score og kapalahubog, magmaoy, gubot gyud gubot pas lukot. Ma'am Eli, imong live makawalag kalaay. Oo, anak yun ang kinabuhi ation, kinala mga wala yung kalaay sa kinabuhi ding. Anak ni Raz, og mag-init ang ulo, labi na ang lain, kaunon. Unsa naman ka anak ni Raz, oy? Mukaon man po diritso. Basta mga banang batugan, Ma'am Eli. Palakpakin na ninyo, kay kamo masay nipili, anak. Abalo naman jud mo daan ang inyong mga bana kana inyong mga partner sa kinabuhi kay inyong kuyugan og dulugan hangtod sa kamatayon. Ug unsa may batasan ana kay nagaagi gud magpakabatan o nagkauyab gyud mo. Imo ra gipasagdaan kay nako kay kagugma unya karon resulta na awayan ninyo. Ay. Unya unsa man nagikas kami ninyo sukad. Mag-antos na gyulaman ka. Manday katong sa una kuan kay ka kanang stylish kay karon wala lusyag na. Thank you so much sa atong inahan sa mga bituon, Madam Ethel Maguire, for sending your 200 stars. Thank you so much, Madam. Again, salamat for always sharing your blessings with Ma'am Eli. Dawaton walay choice, mao gud na mercy. Dawaton gud mo kay wala man kay choice. Roel Bendijo Azonio is Zipo. Ma'am Eli, I miss you from Shaton Inalad. Right, I miss you to Dodong Teresa Galario. Madam Eli, basta mag-init ang ulo sa bana. Bog na nga tubig para mawala ang kainit. Tubig ininit. Ibo dai kay para maghusto yung ginhawa. Mario Banlat Laban, good morning kanimo, madam, ang atong renowned journalist and writer. Na adunay show matag Sabado sa gabi ang Film Mode. Jennifer Inkig Aldanese Kadan, Ma'am Eli, pa-shout out sa akong tibuok Aldanese family diya sa Dawin. And thank you so much. It's coming from Jennifer. Na ay choice, Ma'am Eli, iuli. Mauli pa din inyong mga bana di ay. Oo, may man na siya hinulman nga kaguran kay imong giuli. Kung ina ang sitwasyon nga mauli, o dagan utang gauli na og bana. Kay kabalugan no,
kung ang mga babae ko noon pwede ingon kung ang babae ko noon naa sila kanang sense of smelling like dogs. Istorya na po ni. Thank you so much sa 50 stars, Madam Joyax. Kung ang babae ko na sila ka ng sense of smelling like dogs, daghan ko nung managtiayon ang magbulag. O nabasa na po na kung ano kay, di ba ang iro, loyal yun na siya nimo. Pagbiya nimo, ug pag-uli nimo, always excited yun na siya. Malipay yun na siya makita siya ang amo. The only thing nga kanang iro dili siya malipay inig-uli nimo kung ikaw nihikap kag laing iro o nigakus ka og laing nga iro. Oo, makabalo sila ana, kana sila ay kuan. Powerful kay ilang sense of smelling. So kung naay ingon ana ang mga babae, siguradong daghang magbulag nga managtiayon. Salamat na lang tang atong panimhot usahay sinuson pa tadi ta ka simhot og ayon. Pag makasimhot patag ayon no, ambot la. Sa mga sugilano no kabahin sa kwarta kinahanglan gyud no nga ang tanan mapahimutang gyud no ayaw pong magpagdinalo sa inyong mga asawa. Oo, kung ang inyong asawa mangitag trabaho, patrabaho Oo. Paul Gino, salamat kaayo for joining us today. Paul Gino Binaventura Guevara. And salamat sa another 50 stars, Madam Claire Pinson. Pa-shoutout sa akong kauyaban diha sa Thailand, sila Bright, Veg Rawit, Win Mitawin, Chris Pirawat, Taitiwan, and many more BL actors. That's coming from Ayan. Ma'am Ellie, og sa akong mga kauban sa una sa Yanix Mobile. Correct, that's coming from Roel Bendijo. Wine Pasqua, shout out. Pamilya Ediza, Kabangahan na Shaton. O usab inyong rason no, nga di niyo tagaan og kwarta inyong mga partner. Marcita Pescos, Madam, maayo nga good morning kanimo. Musta imong pagpanikay-sikay diha no? Ingon biya ko na sila no nga kana ko nung di ka mohatag og kwarta sa imong asawa. Usagog ko no sa dako kay nga rason that it can create chaos. Mag-war zone, mag-war break. Good mo sige. Good morning kanimo, shout out Jane Clarakay. Salamat sa 50 stars, Madam Marcita Pescos. Kaya nga no di mo muhatagan og nga no di mo muhatag o yung samanto. Oo, dapat tatawagan ni mo una kay nabay mga banang mingon nga, sige, ayaw rag-trap ka ng batanon pa kay mo. Ligon pa kayo mga panglawas, minong banang nga, sige, ayaw rag-panarba, ako rin bahala. Ayaw na kong buhiyo na tong pamilya. Salamat anak ni Raz for sending 200 stars. Thank you so much, anak ni Raz. Hindi pag-abot tayo sa panahon mo. Di ni mo tagaan, ultimate palag o pamti, wala na yung tawon. Ang imong asawa garter na lay gahawid. Dili ka maluoy ana nga ikaw ra mo ibot ana. O dapat mo unta ano imong yung palanggaw ni imong asawa. Mo nang uban no nga perting hima. Mo nang ang mga bana nga himalangga og asawa, swerte kaayo. You mean ang mga bading par ang iro kay kabalo dayon sila kung naay lain na bading ilang mga kekero? Kita Madam Mario Banlat Labad, abtik ra kita kaayo kay wala man tayo gibantayan nga mga anak. Ang atong kinabuhi basta in love ta naka-surrounds raman sa mga people around sa atong nga boyfriend. Ang mga asawa usahay kay malipat man, oo, kay magbantay pagbata, magdigamo pa. Kita wa man tayo laing buhat no, ato ra magong bantayan ang kinabuhi sa atong lalaki. Rason nga dili tagaan og kwarta si partner kay walay may ikahatag mo upod na aro. Kung sa po ihatag, wala po ikahatag. Kung ang bana init ang ulo, pagabsa para mahilom. Pagabson good na. Murag lahi na nga gabas imo dodong. Kung na siya'y gabas, walay tingugay. O gabas, walay putlanay. Murag na gabas nga di kaputol. Sige rang gadulit pero di kaputol. Pwera lang kung paakon. Mahal ang gabas. Mahal bitaw ang gabas karon Madam Shinraz. Oy. Ay, depende sa board fit. Shout out to Madam Harriet Rafael Ugat Balansag diha sa Ilalcara. Ang nag-inusara nga si Ma'am Har. So, kung makatiming ka og bana nga mapilanggaon, hayahay gud imong kinabuhi, no? Yeah, dulit.
Para dulitay ra maguna Madam Shane Ross. Pabati po Madam Ellie. Happy birthday to Miss Marilyn Santos this coming January 28 here in Chicago City, USA. That's coming from Vivian Castro, anak ni Ross. Depende na sa mga ek-ek Ma'am Ellie og magpasikat jud ang bana og hawod-hawod kay insecure magsuko-suko jud na, but not all labad ang bana, correct? Oo, shout out ma'am. Haha. May buntag Maria Rai Kayong Segovia diya sa Mag-Abo, shout out to you. Jen Credo, may radyo dili ko labad nga bana. Swerte kayo si Gail ni Mudong Paul. Oo, kay makatiming jud kag labad kay nga bana no, murag ang imong konsumisyon no. Sukad pa sa inyong pagminyo hangtod mawala mo aning kalibutan na. Makalap out loud jud tani mo Ma'am Ellie Jenaline Cantero Tanilon, correct? Raul Bordas, di hatagan kay kusog jud kaayo mo tong its. Munay ginaingon po diha no kay tungod lagi sugarol kaayo. Dili po hatagan na kwarta ang asawa kay itong its raman pod. Gipalalit og bugas gipusta kay aron mo daog napil di man hinuon. So pagkapil di pas mo tanan. Kay pas mo man tanan, away tanan. Gubot pas lukot ang kinabuhi sa tanan. Ay, pagkapait na lang sa kinabuhi. Munang usahay po, inantigo po ang pagtunol sa kwarta no kanang igo-igo ra. Munang uban mga nalaman nga, sus! Sus! Sa unang, dalaga pa ko. Ayahay kay ko makalaag-laag karong na minyo na. Makalaag na lagsugoon o pangumpra. Napagkapaita sa kinabuhi, no? Mura na inyong ginaabot sa pagminyo-minyo. Lami imong panahon doon, Madam Ellie, is, Rowell. Don't try me, Rowell. Masyado akong marupok, Rowell. Oo, mo po na nakaingon diha, ano, mo nang kamutarunga laging pili kang inyong pangalamanohoy. Before mo musulod sa kaminyoon, kay nalagi uban nga lami ras entrada. Pag abot sa tunga mahay-mahay na ka. Michael Santarin, shout out to you. Tagbaw og magminyo. Correction Rose. Minyo na ka, Madam Shen? Oo, pero sa tinuod ay tinuod gyud nga naagyod ang gahom sa pag-ampo. Iampo lang yun. Tinuod gyud na mercy. That's the center of everything. In fairness, sa mga maayo nga Annabelle, Ma'am Ellie, palanggaon gyud na sila. Palanggaon gyud mo nang kinahanglang, you need to double check your husband before getting into marriage life. Ethel Magwar, another 200 stars. Salamat kay Madam Ethel. Ikaw na jud ang inahan sa mga bituon. Streisand Amor. Hi day, Streisand. Single lagi ko, ma'am. Ay, single di ka, day. Duha na detang single ani, day. Nya mag-unsa man ta ani, day. Magtinigol na lang ta ani, day. Magbugol na lang tag-ihap ani, day. Kay daghan na kang kuig ni agit atong kinabuhi. Single nagyapon ta, day. Mga laya na lang atong nga cauliflower, day. Wag yun ka bisbisi, day. Joralyn Simbahoy na double na ta, Madam Chen. Good morning, Ma'am Eli. Pa-shout out please from Iligan City. Regards akong papang Nimo. Rebound sa magkadaghan times 2 adukin. Sus, kung ako tingay na babae, no, ambot lang. Hinoon, kung ako'y na babae, di dyo ko masipyat. Ayuhon ko na kong lungi ning akong bana. Mostly sa relasyon, pagsugod ray lami, mapulan madugay, Joyax Aguilar. Ay manis Madam Joyax, kaya nakasulay naman dagway ni siya. Karita Uzowa, pero bisan pa man sa mga away, padayon gihapon sa kinabuhi. Isipan na lang ang mga away o problema, mauy ay makalamas sa kinabuhi. Prayers lang. Ganahan kayo ng term sa mga lamas sa kinabuhi. Salamat Madam Eli, love you. Michael Santarin, good morning Ma'am Eli, pwede ko pag-greet happy birthday karon. Oy, happy birthday Ritless. More years to come, more candles to blow, more cakes to slice, and more happy years full of blessings throughout the year. Anak, mananon lagi bulag para sa Valentine Ma'am Eli kay single man. Maayo gani kay
Di ara jud mi badlungon nga bana Ma'am Eli gamay ra jud di ay nabilin ani nga buutang bana sa kalibutan. Swerte ka Edil. Bakungga nga buutan ka. Mana ako tingali no kung nababae ko no before ko kumusulod sa kaminyon ayoko nga akong til akong bana. Dapat yun mahibalog ko ako siyang agion og training. Dadaan siya sa mga ilang pagsubok. Dapat ingon ana unta no before getting married no inyong sulyan inyong mga bana. Be kani nga aspect kay basig dili siya basig dalo ni siyang kwarta. Ang imo pud ana no kung gasto-gasto lang na kay para makuha pug ka. Ini humagasto ikaw no pud pagastoon na dibidindo na. Salamat Eli, God bless. Shane Rose, Idil, kunin ka na ni Lord. Grabe si Madam Shane Rose. Manabla man sa ka, Madam. Dapat yung testingan inyong mga trato before mo magminyo. Kung basig dalo ni siya. Sulya na to ni basig tapulan ni siya. Unsa guni siya. Sukda siya kung asa gud dapat ang iyang temper. Unsa man ni siya kung mag-ingon ani ko, masako ba ni siya? O kung magpa-sexy ko, magsilos ba ni siya? Muna ginaingon nga, testing, usa-usa ka mo inter. Okay, inig-inter ni mo, wadyo ka kailas imong bana, ambot lang. Mura kag nanahid nga walay gusa. Mura kag nitaktak og pukot nga wala joy isda. Pait na lang yun sa kinabuhi noong sao na lang. Muna ingon manday gaminyo ta kay nangita ta og kuan partner in life to be with someone who will take good care of us. Naunsa mang hitabuang nga nahimo man og miserable. Naunsa mang hitabuang nga manday unta mugaan ang atong kinabuhi kay naatay kaabag. Nihimo man hong babag sa paglampos. Sus, pagkapaitan na lang sa kinabuhi naman iampo po na ninyo. Another thing is iampo po na ninyo kung kiso'y ma-partner sa kinabuhi. Dili kay dasmag lang mo no. Labi na mo kay mga ilaron kay mo say makita mo gwapo dasmag dayon mo. Gwapo si tsura unya bati kay batasan. Dili gud hinuon tanan pero ambot lang. On a serious tone, Ma'am Ellie, we need to pray unya mangayo tag discernment before magminyo nga makapili tag maayo nga life partner. Maog yun na, that's the main thing. Alangan po kag nangita ng lalaki kung ampo-ampo. Or gaampo kag lalaki nga mudaot sa imong kinabuhi. Or nangita kag lalaki nga himuon kag miserable. Ito na gud lamang no ilaliman ka hangtod sa kamatayo na guna kay till death do us part man guna inyo gisumpaan. Unya matag adlaw sa imong kinabuhi gaguul ka. Gasakit ka. Radyo kalipay ang tibok nimong kinabuhi. Most likely, Ma'am Ellie, ang mga true colors mugawas na after maminyo. So, paswerte radyod. Inood ko na Ma'am Claire Pinson, no? Paswerte ay nagudam. So, ang pagminyo na Ma'am Claire, paswerte ay na lamang. Unsa man ni Moratag ni apil og raffle draw. Oo, nabunutan ka pero minor prize raday kabo ra imong nadagaan. Matotog pagpunit ni mo no kay grand prize. Ambot lang. Manang bilib kay kaani mga tawo no nga nagdugay gud sa kaminyoon giunsa kanila pagsagang no. Dawbe kay di man kagwapa walay mo dool. Mauna po na sinras. Napay mga choosy kaayo man gud no kani mga lalaki pag dili gwapa. Dili ka minyuan. Kung mga babayi kung dili ka gwapo, dili ka sugton. Na manday unta da na toy gwapo unya dili gwapo unya buutan nya di man gwapo. Ngayon na po dito nga unsaon man na dito ala magpasanay kog mga alien. O gwapo kay among mga pamilya unya ni akong babana maunsa man ni mahimo ng abat ni among sakop. Robel, shoutout ko sa ako mga kauban Dunggaban from Zumaliring Shaton with Ellie GM Porques. Yes, there are people who are like that. They are after of the image of their partner. Hi, Ma'am Eli, kasagit yun akong tiyan o kinatawa, Ma'am Eli, na tingala ng akong Amerikano nga nung sige kong bahagkag. My hobby is a blessing to me. Love is truly sweeter the second time around kay inampuan ni siya.
I just sent my regards to your hubby. What's the name of your hubby? Gretchen Amarilla Ihol sa good morning Ma'am Eli. Shout out ko sa agkong manghod na nag-birthday karon sa Tanwalang Sulup Davao del Norte si Riza May Armila Igos MBTZ ug sa akong anak nga matulog na intawo na pirting si Pata ug sa akong bana nga gatrabaho sa Standard Insurance Cavite nga mag-ingat ka always watching from Cavite. Duharay dili duharay pilian in marriage life, Ma'am Eli. Swerte or malas. Pwede ka swerte na lamang ta, Madam Joyags. Oy! Edel Dumadigo Bagong, Ma'am Eli, pa-support sa amo nga YouTube channel, Triple Z TV Mukbang. Correct? Nara ilang nga link diha. Kung ganahan mo discover kung sa ilang mga content, you can click the link para sa ilang YouTube channel. Luisa Weiner, shout out to you. Unya madam kay magpakaroon ingnon man ang palamanhon Ma'am Eli nga maayo siya ilad gihapon ang babaye. Unsao na lang gyud maunay ginaingon nga paswerte na lang charito uzuwa. Chinrose, of course, importante ang dagway kay unsaon pagsuroy-suroy isulod og sako siya. Sumunay kang na-single, Madam Shinrose, kay nawunggod imong basihan. O di ba po, no? Kaya may buno niya. Sa man nato na atong banalat ay kaayo magdulog tamatag adlaw pagling inato murag scary movie. Grabe sad kaayo mo, oy. Last Lion Kabasa, good morning Ma'am Eli, pa-shout out in Ma'am Angela Faye Banwa, diha sa Sambuangita. My long-time best friend, nga dugay na mi wala nakita tungod sa kubidu-bidu ae. Ma'am Eli, shout out ko diri sa DILG office, Maasin City, that's coming from Albert Ulit. Importante ang dagway, Ma'am Eli, kay para pod ang madala na to o fiesta. So kung gwapo, madala og fiesta, ingon si Ma'am Claire Pinson. Kung dili gwapo, mo'y palitsyon nun sa pista. Anak ba na siya? Cheryl Banal Orfano, shout out to you. Morning, Ma'am Eli, shout out sa ay kong bana nga si Esned Nirod Iborno Mitch on Rubio Inglesa. Minaingon nung usahay gyud nun nawong na jud lamay basihan. Paets kaayo kung naay bana Ma'am Eli, labi na kung tapulan. Maong divorce dayon kung pulan. Date ra kay exciting pagkaayo. Lahi po kag tripping Madam Ethel. Oh, which is, ang uban, mas mag-prefer sila og ingon ana, no? Basta secure ra imong life. Oh, daghang kag pondo kag kwarta, na nakay insurance, na nakaapil na kag bayad-bayad sa inyong mga purok-purok sa inyong barangay. Oh, kanang mga, kanang hugpong sa kasakit o kalipay, kada bang mamatay ka, mag-amot sila 20-20. Or kanang damayan, ana. So at least kung mabugtuan ka na adayoy mo hatag og 20 kapalitan kag kape og kalamay. Oo, kay og inani nga style ni Ma'am Ethel nga date lang iya ganahan unya wa putay kwarta unsa ang pag-date sige moglakaw. Ending ninyo mga dagko na kay mogbagtak. Hello po Ma'am Eli, watching here in Alameda, North Cotabato. That's coming from Chile Cane. Oo. So kinahanglan jud po nga na kay mga alternate sa kinabuhi. Kung dili ka ganahan nga magminyo, then don't go for it. Ayaw ka pressure kinahanglan jud ka magminyo, kinahanglan jud ka magminyo. Okay ka nagmita ra ba sa magtulod nimo na magminyo ka, inay magproblema ka usahay di ka kadalagan nila. Oo. Si kag tulod na pagminyo ugod. Nya may unta kung sila mo'y mudulog nga di ra bagod. Nalingaw jud siya ni Ma'am Maskin, wala kaayo siya nagkasabot ni Ma'am Eli. Tawang lang siya. Mitch on Rovia Inglesa. Salamat to your partner, Cecil Bernal. Niyo siya Ma'am Eli, shout out sa ahong tapad. Karon busy kaayo sa tuplok-tuplok sa cellphone si Sheila May Logronyo, assistant Caminero Dental Clinic here in Tagbilaran, Bohol. O Markil Ilborsing, uban laki Ma'am Eli, maayo ra gud uyab pero inig mag-uban na jud sa balay. Pangit na kay batasan, kamalas, malasan, mangulata pa. Ay grabe po na mga bana nga mangulata sa. Ni palit pa tala mong pansimbag. Markil Ilboy Asilngi, kung nangita mo ka ng partner ng inyo rang kulatahon. Laki na tala mo inyong gipili para inig mangulata mo sumbagay gyud.
Dili kay babae no, kaluoy sa dana, ano, daghan tayo makita nga gikulata. Kung ako tingali asawa no, dahil nakapartner kog banda nga mangulata, basta pag mata niya, wa na siya tumoy. Manabla ko, oy. Wala ko gamin niyo diri para pasakitan ko, pwes. Matulog ramang gyud ka ba? Sa imong pagkahinanok, diha ako pagabalsan. Ayaw pa na inyong buhata, ako rin na imagination. Bad na, bad. Walay bad. Dili lalim no, mahimo kag battered housewife. Watching from Aurora, Zamboanga del Sur, shout out sa akong mga anak, asawa, Ma'am Eli Markel Ilbor Asilnge. Another 200 stars coming from Madam Ethel. Salamat, Madam. Thank you so much for sharing your 1,530 stars with Ma'am Eli. Ang pangulata dapat bayot ilang pangasawon. Kana pod kay pwede ko na, kumbati ko na. Sarah Jane Santillan, topics are relate ko. Our topic is unsay kalagmitan nga sitwasyon nga awayan sa managtiayon. Idil, malingaw ka ay minimo diri sa mabuntag, Ma'am Eli, sa expression sa stationary shop City Mall, Dipolog. Siguro jud og katawa diri, Ma'am Eli, nga naa jud atubangan agi kinatawa diri, Ma'am Eli. Makalingaw kay mong topic, Ma'am Eli, daghan makatunan. Oo, Chel, binuang lang ni Chel, pero igo-igo po taan ni Chel. Sago nagagabas. Gagabas, mas diba? Murag di ko diri, Ma'am Eli. Sige kong katawa, murag usatan ang mga alaga na unsa ko. Ing nara Madam Joyag sa Yundra, if your alaga will look at you, it's more fun in the Philippines. Streisand Amor, Day Stray, salamat guys sa 50 stars, Day. Nakong banggiitan kay nga classmate nga gwapa nga 6-footers. Kumusta naman ka, Day? Asa naman karon nahimutang, Day? May kay naminyo na maguni siya. Maupod ni, ikaw ni Streisand o lahi ning Streisand. Di kay nako maklaro imong picture, Day, pero feel go nako, Day, with vibration gud, Day, murag ikaw guni Streisand Amor. Oo, ang dili mo atras og tagay. Nangaminyo naman ako mga barkada sa una. Tanaw, naminyo na ako mga barkada, si Karen Baring, tuwa nag-USA. Katukusan namo si Barrera, nga naana og kuan, bayawan, naminyo na po, bago lang. Manilinan, nangaminyo na, ako rin wala. Correct, Day, ikaw guni, Day, mag-feel ko na ko, Day, kaya na, Day, misa gamato, kaya mong picture sa lingin, Day, makabalod ko, Day, ikaw yun, Day. Briones ni ko Magbanawa Jr. So muna ginaingon nato nga dili tanang nagminyo malipayon. Dili po tanang single malipayon. So dahil di mga butang nga makapalipay ka natong tanan misag asa ta ibutang nga situation. So nagagabas diri sa likod da. Nakikompetensya man siya din nako. Sunday ikaw na Diyo sunod day Streisand, daghan na kay ko kandila day, gidagot day, daghan na kay kong simbahan giadto day, daghan na pangadji nako day nga gibuhat day wala man gyud day oy. Mura gipanganak jud ko day Streisand nga maga-single na lang jud forever. Day tawa, Ma'am Eli, pa shout out from Maayong Tubig Dawin ang mga people, Francis Jade Oringot. So, muna, usapon sa mga kuanong ayaw dyan magpadala sa inyong mga environment or sa mga tao sa inyong palibot nga masigtulog ka. Pagminyo. Ayaw dyan magpadala. It should be your own will. Imong kaugalingon kung kabubuton nga pagminyo aron kung unsay mahitabo di asulod sa inyong kaminyoan, wala dyan kay pagabasulon. Alangan man mag-aaway mo sa imong bana, imong ingnon nga sus, ako magong iyaan mo na kaingon ani. Alangan imong balikan, imong iyaan nga suggestion raman tong iya. Unya ka ikaw po kay nagpadala ni tuo man sa kasi ang suggestion. Di, ambot lang. Still watching here, Ma'am Eli. Lingaw kaayo ko while on duty, Ma'am Eli. More topic pa po. Lingaw kay ko. Salamat kay Jelly. Mitch on Rubia. Pagminyo na po, ma'am. Kaya ko, day. Kaya muna ako nangabasa. Diri karon na ni atras na ko, day. Oy. And Marie Amore, shout out to you.
Usahay mag-away ang manag-asawa maili tungod sa mga bata. Labi na og mulaban ang amahan sa bata bisan og mali sa bata og imo lang gidisiplina ang bata o nya imo gipas sagdahan. Ikaw Japon ang daotan kay dili ka balo mo disiplina. Imo ning kaagi day Sarah Jane. Bitaw no, kana mo pagdisiplina sa mga bata, wala mo ko kabalo. Kaya akong matris buayahon. Wala pa yung tao na kudlit, wala pa yung tao na sumpa. So bitaw no, kada pagdisiplina sa mga bata no, dapat kamo yung duha o nya ilabi na gud sa tanan, ayaw mo pag-away at tubangan sa bata. Oo, kaya mo na pagasuhiron niya pohon managko sila. So kamo nagapoy basulon. Unya ayaw naglaban-laban no, basta as long as justifiable ang pagdisiplina sa bata. Lahi naman ng mga bata ron kay imong bunalan, kamo na may i-report. Na kamo ginikanan kamo ni mga priso hinuon. Magkapahimodyo ka Ma'am Eli, magkawala sa stress Vivian Castro. Shoutout sa ako nga butang bana nga si Louie nagluto. Love you daddy, sana all. Lutuan sa ilang mga bana. Muna i-check tong bana, lutuan ang mga asawa. Di kay ang asawa luthan na lag nila ba? Luto ragyapon pero lahi na luthan. Palit niya usa ka grande red horse. Asa man bi padala diha bi. Sige ra kang ka-suggest Briones ha. Kung imo nang gipadala diri nahubog na untak alas 8 pas buntag. Yes ma'am, kaagi jud ako na that's why very relatable to you. Ay tawo. Madam Eli, pag magpakalalaki na ka na minyo jud ka. Dili ra ko Annabel. Ay lisod tingal ako malalaki feel na ko mangulata kong asawa. Ay, dili ko kadawat babae akong kadulot. Nikki Flores, maayo nga buntag ka mo, shout out to you. Sakto dyan ka ma'am, dili naman ko insakto, pero suggestion na po na ako Nagkabaho na dyan ba niya akong microphone. Host, unsaon di ay nga makahimo tag star og mag-live sa FB. Anara man sa comment section, o inig-click ni mo sa... Wala di ay. Aambot, giunsa na nila, oy. Basta kay padayon no tagbasag mga greeting tree. Yes, madam, kanang bisan og lagot na jud kay kaunya kay lagi. Ang mga bata nagtan-aw ngisig lamog gihapon. O munay nakapait jud kaayon no kanang you cannot express your feelings in front of your children. Isa sa awayon ng ili kay ang bana gikan sa trabaho kapoy unya walay pagkaon kay ang asawa nagtungit. Grabe ha, basig na ginabuhi po ng asawa no, kay gibinlan ra in taon ni mog 50 pesos. Ning kamot siya nga modaghan ang iyang 50 pesos kay palalit og bugas. Kung mobilin po ni taon ng kwartos yung mga asawa, apili pag pang-snack. Oo, darling. Nagbilin kong kwarta, darling, ha? Ipalit ni para pamahaw. Aside sa imong pamahaw, ipalit mo rin para snack. Oo, dayong di apay 150 palit nig underwear. Oh, na imo yung asawa nga, darling, palit dito bra kay imong bra gitalumtom na. So mga nga butang, numalipay yung asawa na mga small gesture. O di ka na expensive, tagpila raman ng panty nga suin tag 45. Na ka nang suin, ligon para sa inyong relasyon. Magkabulag na lang mo ka ng garter anang suin, ambot lang. From Mario Banlat Labad, Madam, which do you prefer? A decent, handsome guy but not gifted? Or not a decent and not handsome yet and yet so gifted that they can easily tickle and stimulate your innermost sanctum? Ay ako, Day Marion. Akong piliun, Day, bahala na laman siya og gamatoy raday. Basta ka na disinti po nga pagkabana, day, ka na pong di tapang kulatahon, day. Kung saon man nato nang gitawag nato o can stimulate your innermost sanctum. O atong koto-kotosip mong kasumbagan. Oo, so mahala na lang maaloy ra. Basta kayang pagpangga sangkop os langit perting taas.
Hindi na ko at my age, I will prepare someone who can love me. Oras ramang yapon magkuto mo po atong suludlas ginhawa. Sao po nato nang nasubla ang kadago niya. Mo pud lagi na. Lat ay po. Ang uban tingali paghikap na ilad. Unya, magsige ba na? O kana magwang pamatasan magdugay. Ang kana mga mga gitawag nito mga physical attributes, naranay siya tulong doon. It will end at a certain age. Like 60, 70, but in true love will continue till the end of the day. O, samot na mag-apil-apil ang biyanan, Ma'am Eli, mag-away ang mag-asawa na loko na. Sa usob na po nga topic, Mitch. Kaya murag dako po kayo nga sugilanon, suliran, Mitch. Basig ugma, Mitch, kung dili ko busy, Mitch. Apilo na to na, Mitch. Malo, salamat kayo sa 20 stars, Malo Day. Thank you so much for sharing your 1,600 stars with Ma'am Eli. So, mauna ang mga sugilanon sa ato ang topic for today. Is it important? O, atong usbon sa Bisaya day kay dili important. Unsay kalagmitan nga pag-aawayan or unsa nga sitwasyon ang kalagmitan nga awayan sa managtiayon. Olivia Jane Tabo, shout out to you and thank you so much for another 200 stars coming from Madam FL. Ang importante lagi taas og dila. Anong dila man gunang imo Shinros? Kung sao man po nang dila unya kay baho man pug baba. Sige, taas og dila, bahog ba inigtapot sa laway mo na pong kanal. Imuot man ko ni Ma'am Eli, uy, watching from Japan, igo kaayo ko anang imong mga pulong ba relate much. Rhea John, hi to you, shout out. JP Pibida, Damun. O, basta ka mo, mag-igo mga ka-friendship ha. Kung unsa inyong mga choices in life, dapat inyo gina ikalipay o di nyo pagamahayan, ha? Basta na ato din makalingaw pakatawa ra gyud ni walay seryosohay ni ha. Basig mo niya mo nga si Ma'am Eli magoy ni ingon ni tuo ko buyan. Ay jogo kalahiga sa inyo mga kinabuhi ha. Ang gaabot adiri kay para mga tawa ra ta. Bye anak ni Raz Amping. Sayo agod mo mulakat day asa ka maglakat day. Ano sa kong kape oy. Correct, binuang rago na mga tawat ha. Kabalo ka, what's the most important thing about this discussion is that we can make fun out of the problems that we have. O di ba, kung ikaw tingali mag-atubag ang mga problema, hani mo nagalat ay na imong findings. Pero diri, pwede na itong katawan ang mga problema. Because there's nothing to be serious about. Siya, Gualatera, ang shoutout ng Eli taga B-Toys, Auto Supply, and General Merchandise from Surigao City, nga naminaw karon. Shoutout sa tanang mga empleyado diha sa B-Toys, Auto Supply, and General Merchandise from Surigao City, nga naminaw karon. Salamat ka sa pagpaminaw, galing ka na kang siya, Guatilara Ang. Watching from Singapore, Milrose Delphine Estares. So make the best choices in life. Marijin Abasta, salamat sa 50 stars. Madam Eli, nusa naman sad ka mag-concert watching from Oklahoma, USA. Later. Mag-concert na later. Pero magtapik-tapik sa kay mas lami man ang tabi-tabi. Pagkaglamok. Basta lamok, gipaak na kumay pay lamok na maak. Host unsay imong YouTube channel. My YouTube channel is MAM space ELLI. Ma'am Eli. As simple as that, you know. Kim Dayon. Reality man dyan, Ma'am Eli, pang discuss mo, Ma'am Eli. Reality strikes. Oo, tinuod na. Kanauban bitaw na, may nga, sus, lami dyo kailang kami yung uno kay naong ikasa ni ulan naman hinuon. Amo nang, you know what, mo nang nag-online class ko karon kay singga ulan diri sa amo, dili ko kalaag. So, why waste my time? Why not share it with you? Wow! Share it with you!
Oo, manamit ang asos, lami kailang kasalbong ka kaisa nga tanan. Dako kaayo gasto niya paghuman after 2 months gabulag. Pait kaayo no, but that's sometimes mo na gitawag nito kamatuuran nga nang panghihitabo ugod sa atong palibot. O mo na may nga dili gud tanan, dili imong tanan nga nakita sa imong mata ikalipay na nimo ikaibog og kasuya, galong po kini gagabas diri oy. Gabas diri sa do. Ja on chowa pa shoutout Ma'am Eli sa akong uyab nga andamanan og suotonon og maligo. Ay, nagpasuota. Inapaghubo lang ka sa trabaho. That's a sign of love and that's a task of a wife. Kanang sirbihan ang bana, no? And on the other hand also, ang bana po, magkasirbi po siyang asawa. Muna siya, give and take na ba na siya dyan tuwa. Kung tingali, ikaw gaandam siya ang suoton, basig siya gahubo po sa imong suluoton. Kaliki na lang yun ay. O hapit na ko mo 2,000 stars, gamay na yun lamang. Gamay na lang pag-antos ng kalibutanan eh. So kanang di ta maibog no kay muna ginaingon bongga, pinobre, inato, nga klase, sa kaminyoon, whatever it is, at the end of the day, happiness is the most important thing in marriage life. Soko na ko din dapit. Oo, tinood na. Streisand amor day, dato kay kaday, nang hatag kag 200 ka stars day, nakapamaligya kag baka day. Salamat kay day Streisand. So, sa una pa na siya manggihatagon kay ni siya. Hangtod karuwa pa mo ka na usob day. Ikaw na dyan ang babaeng balaan day. Actually, sa una si Streisand, kay kwartahan magunin siya sa una. Kami mga pobre o yamot, may kay mga working lang. Tigpakaon ko na siya. Usaray wala niya, tigpangayo siyang papel. Pero aside from that, she's a very generous woman. Oo, papel na yung problema sa una. Wala na siya magbag, maghayo na siya mag-eskwelahan, mag-uniform na siya. Wala ra. But I tell you, a very bright girl. Karelidyo ko ma'am, bahalag dili gwapo Ma'am Eli, og dili taas og grado, basta kay love kang tinuuray. That is the most important thing. You can find someone who can truly love you in spite of all the challenges that you can encounter in life. Because sometimes, even if you have lots of money with your partner, but sometimes it is not the money that can give a true happiness and satisfaction in marriage. The size of your partner sometimes doesn't matter at all. Yeah, the big house, the job that you have, the wealth that you have, sometimes doesn't matter at all. If there is no love that you can consider as 100% perfect love to each other, yeah, yo, because you and I will travel far together. Ay, naku! Shoutout Ma'am Eli sa pinakabuutan nga lalaki na kaila na ako sa akong tibaw kinabuhi, si Ryan De Los Santos. Ikaw na dyan malo, ang swerte day sa kaminyong day. Congratulations day. Kinaot pa unta day, di mag-usap ang imong husband day. Gaaway na mis gagabas og lobi kay di na ko kusgod akong tingog di ta magadungog. Edmond Tuso Centillas. Madam Eli, grabe kaayo makalingaw imong mga good vibes watching from SM Aurora BGC Taguig. Bisan taas kaayo ang pila sa SSS Gorabel Slang. Shout out sa tanang taga Misamis Occidental, sa barangay Kabul Anunan, sa Tudila, og sa mga Anya Beza og Semtilias family. God bless and amping pa na Edmond. O pag amping jud mo sa inyong mga relasyon ha, ayaw jud mo palabi. Akong gili-lion siya ning galong gakating manigras man niya. Anaas akong atubangan. Ay,
Ay, nako. So, ana ko ng kinabuhi, no? So, whatever will happen in our life, we'll just pray for it. Kaya ganahan ko sa term, magagamit ganiha. Ang tanan nga mga pagsulay, ang tanan mga problema, ang tanang mga kakulian nga imong matubang sa inyong kaminyoon, kining tanan mga lamas lamang. Lantaw kay kaganako dong. Tanang mo agi lagi sa among balay kay lantaw lagi ko kung wala magbuang diyan kinataw ako wala pa kong buang diri kay ako ray bag-o sa istorya. Namingon sila na unsa man ning bayutan ni oy gaminsyon man og daghang kay mga pangalan man ni gadiliryo na ni siya. Oy buyag simba ko. Hi DLP Hansen, late ko da. You are not late, you are just on time before our closing. Shina, yeah. Shout out to you. So mauna siya ang mga terms nga kinahanglan natong ibutang po sa atong alimpatakan nga kanang mga problema o pagsulay, mga lamas sa kinabuhi. Hi Madam Ming Livy, shout out to you. Ang atong topic, unsay kalagmitan nga sitwasyon nga pag-aawayan sa managtian. Gabagulbol man kung ka Ma'am Eli, mautanaw sila. Maumura kong siyot diri ba? So, wa pa daw pamahaw ning bayutan ni. Carlo Vel Lagradelia, pa shout out to you. Salamat Madam Eli, ganahan kay kunin mo. Ay, salamat kay sa mga ganahan. Brett Lester, Rena Endorsi, kurik. Another term po, no? Ano man sigong hisgot, anong dili ba kuminyo? Nga atong sabot manuntaan ni magbasa ako sa mga comment dire. Ano murag ako naman no affected ani. Paita ning madalata sa emotion nato no. Panapos na day ni o panapunan ni day. Garikap na mi day. Junaline Sarmiento, correct yun, madam. So ato rek i-recap no kinahanglan nga magaampo mo sa kanunay sa mga bana nga inyong ganahan nga makuyog sa inyong kinabuhi. Magapanalangin kamo nga maka-timing kamo og mga bana nga mga buutan nga dili mong pasakitan. Hi. Agyon nilingi ni pondo na gyud. Awayan ang daghang bukog ang isda. Ma'am Eli, Maestro Von, ang mga laki magtinarong yun na basta palanggaon sa babae. Sabton ug ubanan pod usahay sa iyang mga kabuang. Give and take lang. Og magsuporta ay. Unya, kamo namang duha, dapat mong maglabanay. Bisan pa kapamilya ang intruder. Good morning. That's kami mga Maestro Von. Maestro yun siya. No? Grabe kay mga words of wisdom. Shout out from Port Jerome, France, from LA, from officers and crew of motor tanker Happy Bride, Lister, Arana, Endures. Napadire kung kinsa atong single maupay kusog mo tambag, mauna. Unang galibog na ko diri juan nga nung naapil ko aning tambag-tambag nga single man ko. Unya akong kaatubang mga minyo. Tinuod na pero makaigo man po. Kapi sa Ma'am Eli Roa Samane, Jason Miranda Libria. Shout out Ma'am Eli Jason Miranda, ang baby boy ng Agusan. Permira ko ga-view sa imo nga live Ma'am Eli. Karon pag-comment ay salamat kay Jason. Marag gwapo ni si Jason. Day Shenros. Marag gwapo si Jason. Napakada day Shenros. Ambot ni mo Shenros kay nawala kag una. Mailugan ko tikang Jason ron. Dratcher o ni Rodro, dapat po madam, Tagalog din po para maintindihan ng ibang fans mo nationwide. Ay mahirap mag-Tagalog, day. Bakit ko naman pugusin yung sarili ko, day? Mas hiyang ako sa Bisaya, day. Pag nag-Tagalog ako, day, mas lalong hindi niya maintindihan, day. Mahirap kayo i-explain. Kontento na ako sa 100 viewers, day. Napapasaya ko na ako. Basta, day. Muna ay ginaingon Madam Eli nga bisan pa man nakadaghan nga problema ang importante na ay pagsalig o pagampo sa Ginoo. Masulbad Japon ang tanan nga prob Sarah Jane, correct? Kaya walay problema nga dili masulbad basta imong sulbaron. Pa-shoutout Ma'am Eli, Madam Miles A. Brave,
Bilsailda, and to all the loved ones sa Piao, Rojas, Zamboanga del Norte. Thanks, Ma'am Ellie. November Jine. Yeng Delmo Partosa, Madam Eli pa shout out diha sa Ginsuan sa Partosa family. Valerie Chan and Shinros naara ko diri ga duty. Aday Shinros day aptik-aptik pud mga matay day kay daghang mga gwapo diri day base dig arita makapaniti diri day. Gaduol na bagong pitsa 14 sa Pebrero day basig mga dibidindo mga sirot na day man lang tayo ulog-ulog agugma day. Vivian Castro si pa shout out sa sisters Ayet and Doti all nieces and nephews sa Agdao, Davao City. Sobra ang tawa ko sa iyo sa talaga. Napati sila nagkaano na yung mga Tagalog nila eh. Nagkayamukat na rin minyo pay gapatambag maugali Madam Dia. Host ako a YT, bahagkag vlogger, unsay galito imo, ay wa nakadungog sa imo pagtubag ganiha. Ma'am Eli ra, Markel, Ma'am Eli, M-A-M space E-L-L-I. Mabel Javian, a big fan of yours from Japan, third floor. Kaya na gyud Shinros, panawag gyud Shinros. Di na uso nang maghulat ron Shinros, kita na ko'y manguhit. Poslan man. Ma'am Eli, gwapo daw ko pero bakit ganon ako crush? Bakit ganon di ako crush ng crush ko? Ayaw ka problema Jason kay nanas Madam Shinros. Siya'y bahala ni mo dong. Shinros, trabahoan na ni Day. Murag maniobrahan ni Day. Ning libe dili katawanan kong Tagalogon. Dili magyud po ko kabalo kay mo Tagalog. Maka-express ra ko usahay pero street dili ko. And I will just stick to things that I am comfortable with. Para ko na ginaingon nga kung imong pugson imong kagalingon sa butang nga dili ka komportable, ikaw ra gihapoy magguol. Nosebleed, at least Ma'am Ellie, dako kaayog nagkatabang imong mga advice about sa mga couple. Thank you Ma'am Ellie, Joanne Acoy mo. Anyway, watching from Thailand pala Ma'am Ellie, Jason Miranda Libria. Anak, magkasinabot mong Shinros adong Jason. Murag lahi na imong residensya di na Thailand. Junuel, manam good morning unsay topic ang atong topic Junuel, nganong nibiya ka? Nganong karon pa ka? Rosemary Ingbino, makalingaw jud kaayo. Unsay awayan sa managtiayon? Sige, ipaanhin na diri sa Canada. Jason, palitan kag ticket ni Shinros, makaadto kag Canada dodong. Pagsabot-sabot lamang mo ha. John Cran, pa-shout out diri sa amuang ang busy kaayo og gama og modules. Makasakit og ulo. Kung sakit na kaayo undangi. Baliki unya, wala po ni mga gulpi hadayon ron. Masiro sila, zero sab ka. Munay gitawag di ang pinga, it's a time. Roel, shout out dahil sa akong pamilya sa Darwin Bendijo family is coming from Roel Bendijo. Ma'am Eli, dili tungod kay single, walay knowledge about relationship. Mas knowledgeable pa sila tungod sa ilang nakita sa ilang palibot or nakita sa ilang mga friends. Reality karon Ma'am Eli, nahigugma ang tao, butas sa kamatuuran. Adore you. Di ka karakang jaon tiwa. Jason, Madam Shins, alam feel good ako Madam Shane, mabugto na yung pagka-single dahil. Unya kay usawa man na Madam Shane, ayang heart kay dili man pula, yellow man, na may hepatitis. Ala, kuyaw ni Madam Shane Rose kay now iyang heart, hepatitis kay gayelo. Madam Eli Pario sa nasa ginaingon nga sinabi ng wag tumawid, tumabok, ayan, naligsan tuloy. Yan talaga Shinay. Actually, marami nagsasabi, Ma'am Eli, maybe you can speak Tagalog so that everybody can understand, everybody can relate. Sometimes when I make content and I use Tagalog words, wala. May pa'y matulog og balik. Siloso si Jason, basta da ay yellow o kasing-kasing siloso din na Shinro. Host, silipin na kog maayo imong YouTube channel, tabangi pod ko sa ako host ha. Di agitabangan at ikaw Markil.
Ibutang dihe imong YouTube channel kay patabangan nato nagpa-discover. Tony Lovely Skyflakes, Ma'am Ellie, it's a rainy morning, correct? Actually, it's a gloomy Thursday morning diri sa mga area of responsibility. Makautot mo tani mo, Madam, oy, sa sobrang saya ko sa iyong mga sinasabi. Ganyan talaga. Okay lang yan kung magkautot-utot ka dyan, Madam Vivian Castro, kaysa magkaigit-igit. Yan na talaga ang mga masamang pangitain. Okay pa yung nagkautot-utot kaysa nagkalibang-libang sa tuwa. Hi, Mars Imbo Katana, all the way from Municipality of Valencia. Ang kinakusgan nga is stylist from M&M Styling. Nalimot yung kuday. Usa to day, oy. M&M Coordination and Styling. Madam, lisod makontrol ang uwag. Ayaw kontrola. Ihatag. Walay bawi ay. Ay, nako. Ay, salamat sa kahatag sa 2,250 stars. Kayo na talaga, no? Kung naiganahan nga maghatag og GCash, na tayo GCash diha. Kung ganahan og bank-to-bank transfer, na po bank-to-bank. Mayaman tayo ngayon. Eto pala. Mars Imbo, the owner of M&M Dreams and Colors Events. Wala na styling today. Sorry, Day. I miss you, Day. Ikaw na talaga ang maraming racket, Day. Pinagpala kang bukod sa love life at sa career. Murag dagunan ko kag kigol, Day, Mars. Kilgyon ako, Day. Pakiskisan niya ko sa imong dagun, Day, ha? Christine, shout out to you right here watching from Tikalaan, Talakag, Bukidnon. Daghan mi nag-watch sa imong live diri fan right here. Makalingaw mo dyan kami. Salamat ko ay Jan Cram Dagahay. Melinda Ispares. Hi, Madam Melinda Ispares. Ma'am, na late man ko. You are not late, Madam. You are just on time to our next subject. Maluda, Bisaya, Ma'am Eli, mas bibo, mangutana sila ni Mr. J, mag-Google Translator na lang sila. Pero I really want to speak also Tagalog, pero mahirapan talaga ako, Day, malu. Para bang hindi ko talaga masabi yung mga salita na gusto kong sabihon, Day. Imbis mga sabihon, mga kasama yan sa miswa, mga udong, Helen Corbetta. Gipanoot na may kinatawag din dapit na mamili kabibo ba watching from Bulacan, Untawa. Thank you so much for watching. Ayan. So, sa tanan na ito na-discuss ka, I just want to reiterate, I just want to say it again and again and over again, that all of this is just for public entertainment. Wala pong katotohanan, lahat ay haka-haka at gawa-gawa lang po para for everybody to be happy, ha? Huwag kayong masyadong seryoso dyan. Bahala na magka-utot-utot tayo basta kay malipayon lang tayo. Okay lang yan, Madam. Mas nice ng Bisaya. Shenye. Chris Dieto, shout out watching from Quezon City. Maraming salamat po sa inyong panonood. At sa lahat ng mga in love dyan at mga single, malapit na po ang pizza 14. Pag wala pa kayo napupusuan, bumili na kayo ng kandila. At dagkutan ninyo mga sarili ninyo. Pagkatapos nyong dagkutan, pag wala pa rin, bumili kayo ng katul. Para hindi kayo lamukin. Pag wala pa rin, ay kalutin nyo na lang. Wag nang pugusin. O gusto ko to galing kay Madam Joyce Aguilar. Wag nang pugusin magtagalog, Ma'am Ili. Mahirapan ka lang sa tumang kalisod. At pawisan ka ng marami. Wow, mayaman si Mars. Namimigay ng 50 stars. Maraming salamat, Mars. Ikaw talaga ang totoong mayaman ng M&M. Salamat, Madam Mars. Joke lang lahat, oy. Pag naniwala kayo sa akin, wala kayong relihiyon. I'm Emilio watching here at Indahag kagay. Ay sa pagkakatul kay akong itlog na unsa man ni. Mura man ignaay ka ng anaha ni sulod. Ay, sa pakinay ni sakang anaha. Nakikisabay. Ay, maglagot. Sa ko nagkasige, gilok-gilok si ilalom. Uy, anaha man di ay. JCO, Ma'am Eli watching here in Cagayan de Oro City. Shout out sa akong amigo, Toto Tulidanis.
Hello Ma'am Ellie, shout out here from Hong Kong while working. Base na ay gawante diha. Para karong Valentine's, available ko Langga Rosette Alanano. Kung kinsa mga single out there, kindly contact Langga Rosette Alanano, no? Dako nig sweldo. Okay, panalag sa siyang padala. Dako na siyang tinigom. Happy birthday, sir. Kisa ka birthday, RG Cooper from Washington, D.C. Mas dali man jud magbisaya. Dali ra ang joke words. Correct. Single pa ko, Ma'am Ellie. Oy, ex na ko na nga buutan kaayo. Pero friend na lang. Ikaw na talaga malo. Hantik na mao katul ka isang tanan jay. Nai-insik na matay siguro, Ma'am Ellie. Maunikatul. Doda ko ani Madam Juyas. Bon ini. Bikog tugnaw na madam. Pil na ko Juyax bon ini day. Katul man kadi abot mas ko anday laing kinabuhi. Adbems Ramos LPT from Barangay Victory, Abuyog Leyte. Hi to you, sir. You are a licensed teacher by profession. Congratulations. So wala naman tayo topic. No, wala naman topic. What time is it naman? 10:00 na, no? Hello, good morning, Olivia Bulado. Ayan, may nga good morning sa tanian. Og salamat kay sa 80 isais nga milahutay gikan sa 200 nato nga mga viewers. And thank you so much for sharing your 2,300 stars. Hello, Ma'am Ellie from Fairbanks, USA. Alona Arrasta. Maraming pera to kasi galing sa bangko eh. Watching from Southern Leyte, pa-shout out naman dyan. Maya Iscopire. Bastin, gikamang og mamang Ma'am Ellie maong nagkatul. Ma'am, kamtahin na pod mi be, karong taod-taod day. Bibian Castro si Madam, shout out sa daughter ko si April K. Padon. All my mga apos, Marie Princess from Chicago City. That's coming from Bibian Castro si Langga agay. Mamatay kung kinataw ni Ma'am Ellie, resibo naman yung daghan diri. Alamit ang resibo day, kay more evidence mga lagi day nga daghan ko day kagigastuan day. Malingaw dyo ka rin Madam Ellie, Alaska Roa Zamani. Madam tambag-tambag sab, maugan ni. Natablo naman kung tinambag day nyo, manituon ako day. Hi, Madam Claire Pinson. Salamat sa another 50 stars. Salamat kay sa mga walay pagkabalaw sa mga bituon. No? So before we will end our online class para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay, ato ra ibot nga punto por punto, no? Punto por punto nga mga points for us to ponder. So that you will not become someone who is a wandering wanderers, how wonderful it wonders. And it will become a wonder woman. Now, first things first, kinahanglang imong iampo ang lalaki nga ganahan imong kuyugan. Kinahanglang imong ihangad sa kahitasan ang lalaki nga imong pagadulgan. Another thing, ayaw pagdinalo sa imong partner. Tagai siya sa mga butang nga ikalipay niya para magmalipayon ka mong duha sulod sa kaminyoon. Basin tokwar ka na nga sign, Madam Ellie, katulal. wala man sa palad, Madam Ethel. Naamas kigul dapit. Di ko na sa takwar, murag kagidgod ni Madam. So mana ayaw kuno og pagdinalo sa imong bana asawa o sa imong bana kung kinsa man adunay trabaho ninyong duha. Palangga ang imong asawa, palangga ang imong bana. Lain pa kinahanglang kung unsay hangyo niya kung makaya, kung unsay ang mga pamarayig ihatag kaniya para di mo mag-away ang duha. Lain pag yun, ayaw pasakiti ang imong bana or asawa. Kaya usahay dili irabana may mangulata na apoy mangtas ng mga asawa nga mangulata og bana. And another thing is, ang tanang mga pagsulay, balik-balik ko na ito, tanang mga pagsulay sa kinabuhi, tanang mga kasakit, mga kagulanan, mga lamas lang kini. So kana lang tingali no before ta mo potol o sa before ta mo proceed sa atong kanta-kanta. Mitch Onrubia. And hopefully na amang nakatunan sa atong mga pinasagad nga tambag karong adlaw, no?
Oo. Mura ka to ang ato mga punto por punto nga ato ihatag ipaambit sa tanan para adun na tay mapamalandungan inighuman sa atong pagpangatawa kay it's always nice to laugh and learn. Isa day karon pa kaniabot unsay topic. Mamauli na mi day. Palad man di ay sayop to imo Madam Ethel. Og katul sa palad muna siya sinyalis nga kwarta. Kung katul sa kigol, duha-duha na. It's either gibon gikagid or narago siya mga allergy katul-katul sa. Salamat Madam Claire Pension sa 50 stars. Salamat kaayo Madam Ethel 200 stars. Salamat kay sa ngatanan no. Pero ay nako, saon na lang yung mga pagsulay sa kinabuhi, ampo mo na lang. So wala na no. Wala na may kadugang kay mag-transfer na ta sa atong next nga session. Ang kanta-kantang wala dito diri bahalag yabag. Nangatawa ra gyapon sila. Amo jud ang mga audience nga malipayon kaayo rong adlaw. Wala jud mong nakadulog sa inyong mga bana ba? Naman sila diri na unsa naman. No, katul ang wala kwarta nga moabot, right means na daghang gastusan moabot. Mao ba? Shinros mao ba day? Music na po na mamili. Anyway, thank you so much mga friendship. Let's cut it off. And let's grabe kini mga motor mga agi diri. Ako'y madato ba di karga di akong paliton. Kung kigol katol bitok na. Shinye man ang request. Alright, so ato sang i-cut off ang ato ang online class para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. For one last time, just want to remind everybody that all of this is just for public entertainment. Katuwaan lang po, walang seryosohan. Just for everybody to be happy. Once again, congratulations to all our ka-friendship nga nakaroon sa United States of America. Congratulations to your new president. God bless. And let's continue with our sing along. Bye-bye. God bless everybody. Thank you for watching and for sharing your stars. Bye-bye.